RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Cody, 23 anyos, ulitaw, taga General Santos City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Sayo mangguko nga nakatuon sa pag-inom. 16 anyos pa lang ko. Aron ninyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Tugayas tong maestra, eh. Mari maestra nga permi malit. May meeting mo kuno sila ma'am good. Wala ka kadungog katong giingon sa atong president. Ako kabati, eh. Busy ka magul ang cellphone nimo. Sikag duwa. Saban. Dahan na. Takit ta. Unsa? Ako'y kwarta, eh. Aw, ako'y mang libre ron. Sunod, ikaw. Aw, sige, uba. Okay. Pero di lang ta magdungan og gawas. Atong lipato na nga ang atong president nga nagbantay na to. Grabe ha. Kusuga mo tunga ba sa libre, oh? Halos di man mo tunga. Lami man din yung libre, bay. Mao ka. Pero buha nga, ha? Magpangita naman ko ini, bay. Sukad nga gitudluan ko ni mag-inom. Ganahan na kay ko. So ako'y master ni mo ani ron? Ha? Aw, unsa man di, eh. Kung nasakpan ko mga magpapa, aw ko maging inon nga ikaw may nagtudluan ako ini. Gabi ha sa di mo Pabayro mo unti ka. Kalapit sa kong ulo. Hila paging akong tiyan. Bangon ko para makakaon ako. Kode, wa pa ka magmata diha do. Buntag na. Mata na, ma. Bangon ako. Kalaing gid sa kong gibati.
Oh, nganong nagtimi-timi ka man diha? Di man di kagahapon, nga dugay man kang nauli. Oh, kude. Kude nga naman ka. Lami isuka nga kung ikaw pa. Ginoo ko. Kude na pa ka man in taon, oy. Rosa nga. Nahambutan niya, oy. Unsa yung gikaon nga, isuka man. Awan na. Napas mo ng bata. Ay mas buhay na dito. Niinting. Sakit ko eh. Diyon sa mga ni Wah, buhay ni Budo. Wang maplastado. Mga kabkabon tali, ha? Kini mong pusot. Kini ka... uso na na sakit ka ng... Yung mo pagpislit sa kong puso na eh. Di na ko patambal eh. Sayo ko nakaton sa pag-inom. Kinilaging madalag itas barkada. Ug kadugayan, matoy akong gibati. Di na ako makatarong og kaon kay ako ramang isuka. Hangtod nga nakatrabaho ko sa usa ka fast food. Isip crew. Sige lang ko mapasaran sa kaon. O naundang ko sa dihang na hospital ko niadtong 2022. O unya, ma? Kude, mayo kay nakamata ka nanak. Dinhi na ang doktor. Unsa man kuno akong sakit, ma? May gastritis ka kuno. Ha? Nagasgas na ng tinain ni mo, siging palapas sa oras sa imong kaon. Maong likayin na ng bisyo ni mo, ha, anak? Ma? Ma, may gitumar naman ta kong tambal. Yung niya magyapon ning akong gibati, ma. Magsigilig sakit ang akong tiyan. O sakit na sa mga ipangihi. Unsa? Naunsa ka man di ay intawon ko di, oy. Narasigi mo balik ta sa doktor. Maglisod kog diagnose sa imong sakit kay sa x-ray, doon ako'y nakitang obstruction sa imong small intestine. Pero ang result sa imong ultrasound, negative man. Unya, ang saan man ni Dok? Mo suggest ko kung uyon ka, nga abrihan na tong imong tiyan. Ha? Agay! Ma, di lang ko itong kingon sa doktor nga sa ganito. Ang sa ganito yan to, diagnostic laparoscopy mo mga siguro to. Exploration. Di lang ko ito eh. Gawa sa madlo ko. Gasto na po kayo. Hoy, kude, patuos doktor, ha? Nabalaka bayak ko, ana. Patuog yun sa doktor kay magsigig balik-balik ng pagsakit sa imong tiyan. Paoperahan gid ko ninyo, ma. Naoperahan gid ko. Pagtusok pa lang sa anesthesia, murag mihang ang akong batang. Successful ang operation. Apan, may mga complications. 1 week nga binhod ang akong hawak o wasap ko'y control sa akong hugaw.
Ug ang diagnose sa doktor, may TB kuno ko sa tinai. Kay baga kuno nga akong tinai. Apan, dili po siya sure. Ang ako mga pangutana, mao kini mosunod. Unang pangutana, sayo ko nga nakaton sa pag-inom. Mga 16 pa lang ko. O pirmi ko nga mapasaran sa kaon. Mao kani nakaingon sa akong gibati karon nga may TB ko sa tinai. Di ba ulcer man unta? Ikadawang pangutana. Inig human ako og kaon, musakit og maayo ang akong tiyan sa ubos nga bahin. Ug makautot ko nga may sagol hugaw. Tungod ba ni sa tambal sa TV nga ako nga gitumar? Ikatulo pangutana. Nasab ko'y mabatian sa akong hawak nga sakit padong sa akong bukog sa may sampot. Tungod ba ninyo itong gitusok nga anesthesia nga usa ka buwan naman ang milabay human sa akong operasyon? Ikaapat o katapusan. Nagsigi kong tumar karon sa tambal para TB. Unya, ingon ba itong doktor nga dili sab siya sure nga TB ni? Di ba madaot ang akong kidney sa dosage ning tambala? Angay ko bang undangan ni sa pagtumar? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cody. Mayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Aniya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka drug addiction specialist. Kadtong wala pa mo hunong ug yup-yup dag shabu hunong nan taon mo dong. Maluoy mo sa inyong mama ug papa ug sa inyong kaugalingon. So kasi-kasing pamamahagis magpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dire ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is he who does not trust enough will not be trusted. Musalig lugo puta sa atong mga kaila, no? Depende po sa tao, no? Inyo sang tao ng kiniya sa tao. Kung na siya track record, magsigig, pangilad silang kauban, porbida mainom-dominom ko sa among grupo nga, sus, dakuas na disgrasya na mo. Oy, apil ko. Maayo kayo nulti. Pero, wala, di na ikita antod karon. Dako kayong kantidad sa kwarta ang maulagi na, nahog na lang sa unya-unya. Pila na katuig. Mainom-dominom kumingon na ni bitaw. Musalig ta, pero kuha na lang, klasiha lang po ng tao. By the way, nalo ko i-share nyo sa kong kinabuhi, ha? Kung naamoy kwarta, ha? Ayaw pagpahulam sa parinti. No? Ayaw pagpahulam ang kwarta sa parinti. Amo na akong life experience. Kung naamoy kwarta, tagay na lamang. Kaya mao na hinungdan yan, magbungol na mo, tibok kinabuhi. Magtuo ba itong hatag? Lahi ba yan ng hatag? Lahi ng baylo. So, ganyan na manghulam, na ako ayaw lang pag ulag kong kantidad, gamay lang. Ayaw mo na lang na. Ayaw na lang nagpakili na mo kagunaw nagbayran. Mo na akong experience sa akong kinabuhi, i-share na ko ninyo. Ang ato matatampo na dawa si Cody, 33 years old, taga General Santos City. Single pa ni siya, no? Pag yukukan na ng General Santos City. Pero daga na kayong naanaan das Mindanao dapit, no? Diya sa, of course, Davao City, si Rose Ambag, Trinidad. Kumusta naman yung mga durian, Davao? Tagay taon ni Cebu. Diya sa Siargao, Maradjao, Carajao, si Madam Juliet Kaminggi o si Frank Kaminggi. Ano ba may karong Mayo diha magturbi sa mong klase sa high school. I-reserve mi dag mga room sa inyong hotel, ma'am. Ug mga taga Zamboanga del Norte, Dr. Undogo, sa Leroy ba nang inyo o Liloy. Diha sa Zamboanga del Norte. Dr. Villarias na diha sa Lloyd Vistel. Diha sa sa nanginyo? Sarangani ba to? Okay, the whole of Mindanao people, kumusta? So, going back to our sender, si Cody, punto medical, sumasa na bati ng tugin sa drama. Ni Sergio Galulo din, nalimtan ako from Cagayan de Oro City, pero may gini siyang maminaw. Thank you kay sir, ha? Unang pangutana ni Cody, sayo kung nakat-on o inom, mga 16 pa ang mga 16 pa ko og pimi kong mapasaran sa kaon, mao mang nakaingon sa akong gibati karon nga TB sa tinai, di ba ulcer masad ni or both?
tinimagong mag-inom ta, parihaman sa kung tabagan itong isang adlaw. Alcohol can impede the absorption of vitamin B complex, specifically vitamin B1 or thiamine. Unsa may mahitabo sa katawo nga kulang og B complex, he is more prone to develop central and peripheral polyneuritis. Nya muluway sa niyang resistance to almost everything, no? Kung naay TB, usually ning TB manggod mag-originate sa baga, dagan nga to sa laing parte sa lawas, no? So in order to confirm kung naabay TB ang imong tiyan, naatay mga laboratory workup, ulcer baka naatay mga gastroenterologist kudi nga ilaning tan-awon pinagi sa paggamit anang gitawag ng kahimanan nga endoscopy. Kini endoscopy, mura na siya kamera, murag linti nga musod diri sa imong baba down to the gastrointestinal tract, ma-visualize unsa na may kahimtang didto. Makitaan kung naabay gas-gas or ulceration, at tatagan kag antacid baron like Cremil-Ace, Crimalin, Maylanta, daghang kayong mga antacid or proton pump inhibitor like Omeprazole. Depende sa discretion sa mga tinding gastroenterologist. Sunod nga pangutana. By the way, wa pa di ko mahuman atong alcohol intake, no? O pasar-pasar sa pagkaon. O mga alcohol intake ka, makadevelop kang fatty liver, liver cirrhosis, and in the long run, bako lang maabot kang mahimong hepatoma or cancer of the liver. Kung ingon ng pari-parihaan yung problema, mag-ascites ka, may mga fluids sa muntiyan, dako, o niya, may yellow ka. Tawag nga mo jaundice, no? Imong kalimutawag imong panit may yellow. So manay tayo limadaan nga naanay daot ang imong atay, no? Sunod nga pangutana, piniguman ako og kaon, musakit ug maayo ang akong tiyan sa ubos nga bahin ug makautot nga may sagol hugaw. Tungod ba ni sa tambal sa TB nga akong gipang tumar? Ang tambal sa TB kining isoniazid, rifampicin, itambutol ug pyrazinamide, di man siguro ni maka-LBM. You might be suffering from lost bowel movement or gastroenteritis or kining mauligin na kanang intestinal infection, no? Simbako lang na yung mga kulira, mga intestinal problem, no? So, kung ingon ani, mauligin na mas maayo mo patanaw ka gastroenterologist. But for the time being, you may take loperamide or kanang mga diatabs or Lormide, o Imodium, para nga dili kay ka uncomfortable. Until such time nga makaabot ka dito og gastroenterologist. I'm sure na ada sa Jinsan na ay mga gastroenterologist nag-practice diya, no? Ulcer ba or TB sa tinai ang problema. Natay mga laboratory workup pa na. Katulong pangutana, naasab ko'y nabatian sa akong hawak nga sakit padong sa akong bukog sa mga sampot. Tungod ba ni sa atong gitusok nga anesthesia nga usa ka buwan naman ang nilabay human sa akong operasyon. Human sa imong operasyon gitagaan kang anesthesia. But I don't think so nga after 1 month na pang epekto sa anesthesia. Kung sakit ang imong bukog, could be possible kung nakay TB somewhere nga mo na mapagitawag og TB of the bones, no? Posible na siya. So mao lagi na nga once again akong suggest nga magpa-laboratory workup ka, X-ray, pinaka-basic, sputum exam, naatay mga naatay mga pamaagi pag-diagnose, no? Sa hospital setting ni siya, So, wad anas mga una-una nga mao to epekto sa anesthesia kay naa man ay duration ng anesthesia nga mawagtang na. Anesthesia is ginahatag na namo, panalagi na ay operasyon o naabay sakit para nga as the name implies, mawaan sakit, na? Sunod nga pangutana, nagsige ko og tumar karon sa tambal para TB. Unya ingon ba ya tong doktor nga dili pod siya sure nga TB ni or ngatag siya tambal TB dili siya sure. Mas maayo og magpa-laboratory workup ka. Basic chest x-ray, sputum exam, makitaan diya. Di ba makadaot ng sa kidney dosage mo, yung mga tambala angay ba kung undang og pagtuman ni ani? Basin og ang basihan sa doktor ang imong signs and symptoms, ubo-ubo tingali ka, nag-hemoptysis or hematemesis, ay mga ingon ana mga problema, luwa ba kag dugo ba o nag-ubo og dugo o nang nanghatag siya ng mga TB. Pero kung dili siya sure nga TB ba ni, wala laboratory confirmation, sa ikatulong higayon, maingon ko nga magpalaboratorio ka.
Parang kay peace of mind nga na way. Na naman itambal ang TV karon sa tong quadruple drug therapy, no? Balikon na ko INH para sinamide, itambutol og itong usa. Limot na ako mo itong gimension na while ago. Basta upat na sila, no? Okay? So, nakasabot ka sa akong gisulti ni mo kudi diya sa Jinsan regard nyo diyang tanan sa Mindanao. Once again, ako si Dr. Rene Obra sa inyong mga medical problem, Atty. Elaine Batan sa legal ng mga problema. Salamat kayo sa makananayong pagpaminaw sa Armen. As katag-greeting ni sa tong lugar. So, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Raman. Daghang salamat o maayong